Okay, maayong hapon mga ka-Israel. O di na po ta diri sa atong bukid karon. Ari ta diri guys kay mag tuba ta og saging na tagnipa. Na guys, ang tagnipa. Siya ato ning tubon. Guys, mo ni ang atong saging. Guys, tara guys. Yung saging sa sipion. Isa, duha, tulo, upat. Upat ka sipi ang atong saging. Okay, arita diri sa ubos guys. Kay nay atong atuon nay namunot diri ato siyang pangutan-on og duolo nato para makahibalo mo kung unsa nga atong mga panginabuhian diri sa probinsya sa Surigao del Sur. Diha guys. Oh. Yata guys. Kay may hinay. Hi, mayong hapon. Munot? Ay ubay-ubay naman din na human nimo. Kay dako day ni tapok diri ano? Ay ugdok dayon nimo di diha. Diba? Ang di kay man day puday kamukuan. Kinsay pangalan nato di ay?
Ma'am? Marisol. Marisol? Marisol. Sarsida. Oh, Sarsida? Oh, may Sarsida po diha sa mong silingan. Si taga liyang ka magi ka ng Sarsida, di ba? Oh, Taga liyang ka po day ka. Kalianga. Hmm. Ano naabot man ka dire sa kuan? Santo ninyo? Diri ako partner. Ah, dire mong partner. Wala no. Ang grabe no. Pisto man day po day ka mo kuan. Dugay-dugay na po day ka ni nagbunot og kuan ni mga binuungan. Oh, Pila na katuig ni? makatuig. Ah. Oh, pila na po day ka katuig nagminyo na di ay. Dugay na. Dugay na. 2010. 2000 ah 14 years na. Mm. 14 katuig pila na imong anak na 5. imong na anak 5 na kabuok. Buyag-buyag na po day no. Mo na iyang trabaho sa kuan. Pero kuan ra nini mo kanang sadlayan ra gud nimo ni na trabaho kanang murag kuan ra. Man ug way buntanan no sa may mong lain pa nimong trabaho. Surig isda. Mo sorry isda no. Mas dako-dako man po tong kuan sa isda no magsorry no. Maura ning magbunot og kuan. Nagbunot ko lang ko. Mas dako ang magbunot og Oh. Ilang pa na kong libo. sa usa ka adlaw mo ka kay 1,000. Hala no nindot ini magbunot din noon. 2 kilos. 2,000 naman. Uy guys, dili nato ni kakuan-kuanan ning magmunot di globe guys kay sa isa ka adlaw makakuan kag 1,000, maka-income. Grabe no, dako man day ni siya. Kaysa magpasuhol ka 500 ra imong adlaw, Ano ka lang ko. mas nindot pa day mamunot na lamang di ay. Balag palito na ako ng mga binuong. Ah. Kay sa 500 doble ang kuan no. Kay 500 ba yang atong suhulan diri sa ato Mintos. Human og mamunot day noon ka mas dako-dako day noon ang imong income. Tagpila man den kilo ron sa uling na kanang binasa? 12. 12 ang kilo kung naa kay 100 kilos, 1-2. 20 na. Pero kani imong bunot ron kaya nimo kuanon isa ka gatos kilos. Ano ba? Kaya may binantan ako dito. Hala no. Ay ra din ning isa ka gatos kilos di ay. Sa usa ka adlaw maka-income dayon kag 1,000. Human ang uban ra bagayod kay murag kaminusan ang mamunot og lubi. Kaning ani, binuongan. Kay pagtuo ni ani gamay ra og kuan. Income mas dako man day noon. So, kapoy lang ko na kabaho. Kapoy lang no kay kung mag-uling na pud ka, magdubdub ka na ni, perting inita. Makapas mo pud ni siya kung kuan. Unsa po'y diskarte nimo na para anong pag-uling na nimo na dili jud ka mapas mo ana. Duhawan man yung maguling. Imong partner. Oh, siya maguling. Para yung pas mo ako magkabuk tubig. Babae galing ni siya guys. Pero kaya niya guys na magbunot og binuungan. Human ang imong partner pod ang trabaho kanang paglogi pod. Pero wala mo ingon pa nato kalubihan na inyong kakuhaan og panginabuhian. Mora kayo ng mamunot, usahay magpasuli imong bana og logi. Man og walay logi, napoy uban pang katrabahoan sa imong bana. Managat siya kana imong gisuro usahay kuha day na niya.
Sa 5 ka anak nila guys, mora ni ang isa sa ilang kanang yung pa dugang na trabaho sa ilang pangadlaw-adlaw na panginahanglan sa ilang pamilya ang pagbunot og kaning binuungan. Man sa matag adlaw kung swertehon sila, makita gayud sila og 1,000. 1,000 ka kwarta, 1,000 pesos. Imong mga anak nag-eskwela pod. Wala. Unsa na grado sa imong kinamaguwangan? 11. 11 na. Dari ka pon diri nag-eskwela sa Hmm. Santo Niño National High School. Uman okay ra man sila, wa man sila nagbinugoy ana. Ang imong kuan nimo, bunso nimong nga anak, pila pay edad? 7 months. 7 months pa? Isa sa imong pagpanganak, nagsige na daan kag kuan na, bunot na? Oh. Pila man, katong kuan, nanganak ka, pila pud ka buwan di sir kayong balik og bunot? Duha. 2 ka buwan na dayon, sunod balik na dayon ka? Ah, usa man na imong gianak ron, laki ba eh? Laki. Laki ano? Dili po dahil ni kuan kay usay baya ang bugat-bugat baya po nato na murag makuan. Pero sa imong pananaw, o paminaw sa imong lawas, 2 months pwede na nimo makuan gado ka muliho ka. Ah, pero kana imong bata ron nagsuso na sa imo. Binatas. Ginatas nimo. Pero wa gado na nakadidi sa imo. Kadiri na undang. Ay, may undang. Wa na gatas sa imong kuan didi. Naaman. Kaya sila pagbuko kay kuan man, di kami na ako bibiron. Kay labi na maglakaw-lakaw ka no? Oh. Kay manginabuhi mga jud ka mo, lakaw mga jud ka sa kanang mamunot usahay. Kay labi nang nay magkupras di ba mo adto man dayon. Badyo kay aw kana po imong bana kung suhulan og logi, ikaw pod ang mukuan dayon. Oh, sundo na. Sundo na dayon nimo. Oh. Nasa pungtod ang inyong balay. Pero daghan na po yung nakaila sa inyo na makuha sa imo og kanang paglogi sa lobi. Pwede rin good siya. Maabot man dito. Kay wa man ko ka kuan ni Sarsida ka jud na imong bana. Oo. Taga Lianga man ang mga Sarsida god. Lianga, Surigao del Sur. Barubugay siguro. Aw lang ba? Pero asa mo nagkita na imong bana diri ara sa Santo Niño? Oo. Pero sa imong paminaw sa imong panginabuhi ng ano na magbunot og kanang lubi, makasubasta pod sa inyong pangadlaw-adlaw na kinahanglan sa inyong pamilya og kuwang pagayod. Sakto kasi nga kuan. Simplahay pa. Ganun. Na di gayud mo maapsa na wa na gayud mo pagkaon na Di na. na uhudtan mo bugas manwa na gadyoy kapalit og gatas Dili man po. makakuan gihapon so basta gihapon ang inyong pangadlaw-adlaw na panginabuhi kay usahay wa man tay mabuntan usahay wa po tay magsuhol og lugit na ba panahon ning ana pero moadto man pud imong bana sa dagat di ba Oo. Income gapon dito sa dagat. namoy baroto Ah. pero sa imong bana sol kuan mo sol kanang kasado mo Oh. unsa may reliyon ninyo sol katoliko Katulik. asa mo gikasal diri ara Santo Niño Ang gusto. asa San Agustin mo
Salamat Lina no. Ug ayaw po ninyo kalimti, mag-subscribe mo diha. Ug dinhi ra ko taman, daghang salamat sa inyong tanan. Bye.